Next. Good morning, sir. Very good morning. Come, have a seat. Thank you, sir. Okay. Tell me something about yourself. Prabuyoy. Dali English ba siyang shoot? Ang ba English maya ble? Tama kasi na ba? Have you any problem, Mr. Kalu? No, sir. I am no problem. Okay. Then tell me about yourself. Sorry. My name is Carlo Jomatia, and I am from Beremapara. And about my qualification, I am 10 pass. Okay. May I know about your hobbies? Prabuyoy. Hobbies rogle tuma hamarok ang katang. Isibu chiliya blang ba? Syar ang kokborok pa sama naide. No, Mr. Kalu. I want to check your communication skill. Okay. What do you like to do in your free time? My free time? I like to do my free time. I like to sing a song and I like to cooking. Okay, Mr. Kalu. After some time, I will tell you your result. You have to wait a few minutes. Mr. Kalu? Yes, ma'am. Mr. Kalu, I'm really sorry to say, but no selection ang liya. Next time कहाँ के prepare खाई फांसी दी दो? Prabuyoy. Tabok le selection sa si ang liya pe. Ang kahama ke prepare kai paisak si ko. Nirok siyang mo selection na yang kana. I'm sorry, Mr. Kalu. नंग rejected ang haba na ko thangay tayo sa prepare कहाँ के खाई फांसी दी का दो? Thanks di. Hai selection si ang liya pe. Hai ang ba kahama ke. Hai rola hable. Sake sama hai. Mena zani sa si English to ke ang ba sa hasiko. Good ang liya. Hello baby. Baby ni interview pa hayin ka. Selection si ang liya baby. Tama. Selection ang liya. Hindi break up. Ang nang hai bi krama ro pai tong maya. Ano te ko lokta khaisi di. Hello baby. Hello kanagrati. Baby ano ya kai ta thangdi. Girlfriend masa tong jama sa si ya kai thang pai siu. 你开心不了呢？interview को selection ng liya, girlfriend biya kai thang bai ha. Khar chuzung thal ham le. Đây sao đi lap tong si. Tama khai sinai mang sa pal sa simaliang le. Awa na di. Ka thang tong lai zama ba. Wa se ba ka ha ya fa ne ta. Ang tirok wa tay mang sa si khailang malia ka. Kapal haya ba. Ay sa pa siya na lahat ka. Khna di do. Nang je fa samang na. Je nang rong ma no si samang rong di. Tabuk nang interview ba hai. Ora ro sa sa nya fa. Ti al ka sa ka bu ni perfect tong nai ble. Ke nang bona rong di ta. Nang tik salah ha. Kabe ang ba online marketing. O kani idea tong lu ba khai ma sa ka ani. Bonus si star ma khai sinai na. Good. Dora kon coffee nunggu dati nox ta thamas na. Baby ang nana mane paray kasi ang ha. Ang agi ni si Min nang hai boyfriend na tong pang mani ko. Ganang sila ka haki. Te ani di man ro. Complete kay man ay sarketa.
Ông muốn nung hỏi bố đi có hama mani khatung lahago. Siamang rok bahai. Kaha chali tong nap le. Ama ba ani ex-boyfriend chip le. Kalau Tuma khatai to bo ara. Bo ni asuk akad detong bo asuk kepi moro ko hawani. Dara ba niya sa okat tong may ba? Waiter sama sawa rok phai na ka. Ko dia sama hoy kara nu. Hey kalau ningora tamak khai ba. Hali ni nuwa asuk rang tong de ba. Ningora ke khiwa ha soi. Kopi nungan ni. Hai Mina, kaha de to? Ang masih babro kaha. Nang si age babikra tang babikra. Ang le kenang ma boyfriend na nawi tabok. Khushi chema tong ko. Nang hai bikra ma khema ma tong liya ang ba. Sir, tabok call fire. Nin Europe ni deal success ngap phe. Perfect. Tadi nang le bikra no le sar holang bo. Teman nang siya hide. Bo ko mo ke fel ni mali. Amo kaisa ya. Amo ke swani te sar pas kan tong kho. Te kefe kaisa ya puni. Online marketing sa puni business tong kho. Anang bapak nang bahai bikari holang bo. Ha? Kuwi de. Baby nang asik de kana pala. Ang nana nang kasi hansak tong ko baby. Ang kai nang success ang lang si tang siya kama hai ke tong. Ay si de baby na ko thang pala sina. La si rung ya hai ke de sai tong te kho. Rang lu beri. Nang mana tabak si bikra hoi pai trop le. Ko si anak kenang si te ma le. Baby ang tong te bu. Thang di orang ni, get out. Tony, nana pwela sekang hambay sima hongra sinay. Nang ano motivation lo yang ke. Di nang asik success ang maya ang kamang. Hai ni ba ke jing je reng mani samang. Je khai mo sung mani samang no si khai thani ade na. Hai ke jeng life of success khai ma ge. 아이고. 정모 줄렸듯이 갈만이 사먹는 게 제스가 좀 success 갈만이었다. Anyways, ang tabok the first time ni cafe go fayo. Dari coffee si dog ke kandiano. Yes, why not? Raju, sar ni bagay special coffee to bati.